Kinampay, kabusok, baligunhon, binugas, tamisan, binanag, binato, iniling. Kini ang naglain-laing variety sa ubi nga gibida sa 20th Ubi Festival sa probinsya sa Bohol. Kanilang ubi capital sa nasod. Gibida sab ang gipasigar mo ng higanting ubi nga dunay timbang at 13 ngadto sa 25 kilos. Doon sa mga produkto nga hinimo sa ubi sama sa ubi sliced bread, ubi jam, kalamay ug chips. Apan ang giatngan yun, mao ang ubi eating contest, kundiin hutdon sa mga musalmot ang pagkaon sa tunga sa kilong ubi nga di mo gamit og mga kamot. Pinaspasay ang ilang pagkaon apan aduna sa giandam nga tubig kung sila uhawon. Gipahigayon ang ubi festival aron ilhon ang ubi isip usa sa mga labing importanteng root crop. Mato ni Agriculture Secretary William Dar, buhatag og tabang teknikal ang DA sa mga mag-uuma aron paligunon ang ubi industry.